Salamat ka, Judy. Dadaan may papagbingka. Birthday Flora me. Salamat ka, Jo Flor. Happy birthday. Suman. Lipay ko sa Kim. Lipay ming kanan. Daan, Papa. Dan papa na. Thank you sa suman o bingka. Hani pa ninas baw na tanawon. Ito rat ko, ma. Murat ka. Sana all lay bingka dia. Nami ni nga ni guys pagod lagi babaw kay rong Umot man siya. Nangyana na. Umuto na yan, ma. Simuta. Ito niya. Aba. What's that? Itaw? Magbaging ta. Taong? Guys, na may taong. Yehe. Salamat sa nagmatag. Wow. Wow, sana all. Pansit. Salamat. Tilaw ko, ma. Ang tilawi. Salamat sa pansit og chicken. Wow. Namingin, guys. Lamian guys. Waman may kalaag guys. Kaya si Kim gihilantan man guys. Munang magpudyo rami guys. Ha? Saan na laging gihilantan man guys. Anak guys, gihilantan man ag bibi guys. Manang wa mi kangadto. Happy birthday Flor. Basin ugma mga ipa-check up si Kim. Ug di pa dyan mamaagi ang hilanat. Di ame, aswalem. Ha? Aswalem. Ice cream. Aswalem. Puhon ug maadyo na ka ha. Okay? Namingin na ba? Pinawa, tuubo. Pagkawa ko nung ubog ice cream. Kasamot tong ubo day. Tuubo, nawa, tuubo. Nawalay makawa day ko ubo ag ice cream. Baka naman ay ice cream. Dapat guys, like cake. Ipadaan nila na mo. Salamat ka, Jo. Happy birthday, Flor. Man may kangat to guys. Kaya si Kim din nagkalapusog man. Huwag tundan na, huwag tundan diha. Salamat ka, Diyos mga gipadang pagkaon. Parang nipazang Kim in taon. Ako na yung panchit. Lamig ko no kadyo guys. Hoy, pastil lang gitilaan. Hoy, nansa na. Murang na magkag-iring, be. Ayaw, be. Ayaw. Ginuko, hilig gajag icing. Asa nang icing? Bawal saan ng tamis ni Murong. Nasang ibawalan ng tamis guys. Kay delikado. Ayan, hingara pastilan. Namira ba dyan kaadjog kuan guys ng cake. Kaan sa mig pansit guys. Salamat kaadjog. Happy birthday Flor. Happy 29th birthday. We love you. We love you ni Tita. Bi. Bye-bye. We love you Tita. Bye-bye. A few moments later. Morning guys. Manguha ko na rin kamunggay. Ha? Udot tara? Patulo ka buok? Ano lang bagay daga? Kana guys. Kuha ko na rin kamunggay. Kani. Kaya ning adik-dekun. Kaya daga na ni amang ipainom ni Kim. Ay ubos Kim. Ha? Lagi. Amo mang butang agdegas gamay agizang dega dani guys. Kay tambal man ni. May kasagaran dari kuan dari sa mga guys ug ubhon ng mga bata. Kuan ra ingani degdegkon unsa butangan og degas ipainom. Kay si Kim gihilantan lagi sa kuan agizang ubo. Panhumok naman nun agizang ubo hala mapainom og ingari. Kim. Okay na ka, be? Okay, sa nila. Good morning, guys. Good morning. Good morning. Pabinta na, wala nang mukuan sa lahat na. Okay na, bebe. Great sa na titang happy birthday la. Umas mood si Kim. Ayayay. Guys, aning ako dek-dekan ron kaya nga ako nagdega kwaan. Nabutangan ng magdegos. Kita inom ni Kim. Hindi maadyo. Ano manis siya guys. Happy birthday Inday Flora mi. Happy birthday Flor. Senda kayo mamakas mi. Happy 29th birthday. Nanta man pa dyan kasi mong adlaw nga natawhan karon ha. Mano ko mi baki Flor. Amang litsono no mo dadan niya. Hinati tayo mano mi baki tita. Guys, sa ring dek-deken guys, pakita na mo na hinig humay. Asa ni hugasan og maadyo. Ug uwan man pud dari dun hugasan na matag paniguro. Dana guys, tiag dega sa kamunggay. Oh. Okay, man siya guys. Tonggi kuan tulo ni kapaluwa. Mo rin abot sa jang dega. Dana gibutangan og deges. Karon di kadul pait imnen. Impo ni pait. Dadang. Inom bitaw ko inganis una guys, magkada buntag.
Yan yung ako ano. Sa maring painom ni Kim Kim kaya rumadyo nag-ijang ipamati. Herbal man na. Mga panijang tubig guys kani. Ay magipamutang dani nga jahong-jahong ug saging-saging. Ano pa na? Mga sa mga palutaw kanina. Ngari man dari sa probinsya. Basta ng mga ingan nilaging pamatiis mga bata pang lutawan. Palutawan siya. Tangag mga palutaw dari lang mga tubig. Herbal kay hadlok mo lang kung magpainom og mga kanang tambal nga kuan. Herbal sa laman. Pero painom na naman ka ng para pang kuha silanap. Us-us. Kutsara ba? Amik na hiya guys. Sara dyan ka kutsara na igo. Dahil butangan na magkuan guys. Butangan na nahagdugo sa rong nikadyo siya kuan. Dahil dyan tubig nga na ipalusaw. Dahil kumpati dahi. Kaya rumaadyo dahi. Lamig dahi no? Wow, lamig ka adyo. Dugos naman din bilin. Naman ay dugos na sila Aga magdugos guys, titiin na laman. Kaya grabe na lamang gamadya na bilin. Sige kung pangitag dugos, sumalagay dugos tingali. Kaya mga kahoy na banggi man lagi das pagbagjo. Huwag dyan makuhang dugos ang mga bujog. Huwag nakuhang dugos ang mga bujog. Kaya wala na may mga punuas kahoy na nga. Pagkatubig. Banggi man. Mga mangga nga na, imbis na sila magkuhaan og dugas kay mga muwak na adto man mga bujog manguan manupsup. Karon kay wa man lagi tawi nabiling mga kahoy daring mamunga wa na. Wa di dugas rong panahon na. Guys, madto na ni mang bibi Kim Kim, no. Dili adto bi ka maligo tag dagat bi. Ha? No. Mga pa nagipahilot siya guys. Mga nagipahilot. Ang taong maadyo na ning bajihan eh. Uy. Ngarong rasa ka magsige naman sa daw. Karon ka ojas mungod. Nakasmod lang ga. Ano nagipalutawan guys. Karon taon lagi malutaw na insanas. Kasi jang lawas. Kaya nga anak mandaris probinsya. Pananjag mga palutaw. Bibi ko no. Okay na pamati. Pag sure. Kasi mong ganahan day. Haman. Haman ganahan sinilas. Hello Kitty? Man, pag upaman ay slipper mo, anay damugan. Ganahan ka? Sunod na. Ganan siya nag Mickey Mouse. Dali, tanaw ta. Tanaw ko na dyan sa Hello Kitty guys. Ganahan siya. Wow, cute. Labihin mo na awak-wak. I-ispat na o gabi eh. I-ispat na gabi. Kaya huwag na iwakwak. O dyan guys, kaya i-ispat man na ang lamda. Garo may wakwak. Stilan. Ang Kitty di ha. Laarang na dyan dyan ikiaga. Ha? Tuya to. Chuy? Uwa. Ha? O kakuya? Ha? Asa mo na nga? Kuha natin mo ito, pero pagdawin na bilin. Whole haul. Why? 1/2. Tambaw's kidney. Guys, palit may buwad. Matambaw sa kuan. Kidneyhan. 180 kilo. Malas mga buwad eh. Kaya gabay kuan. Sa nga na anong bulinaw. Na guys. Kaya tagpitsay. Kasi may tayo sa gol. Kung paano kakagisda. Kaya sa milis kimtimog headband. Kapila na iya. Karing naidanggan. Kamurag iring. Kamurag iring. Tagpila ba na? 20. Kuda na dahil lah. Magkalang sa guys. Karili ah. Ang kim-kim. Hello kuya. Okay. Sikolo guys. Pili bi. Pili. Okay, kana ko niya ha. Ngitaod sa imong kuan buhok. Okay, hidban. Hidban isuot. Ay, shush, hindi ako mura naman kag-iring. Sige na, isa, taod. Taod sa imong hair. Kare mo ma'am? Kana niya. Taod pa. Hehe. Ay, shush, tabangan. Ako kahimos. Fight ko rin sa guso.
Hindi sa may isla guys. Hindi ka nalami sabon. Kita? Spirit. Pahit na lang ang sabon. Sana rin mungkin? Kim? Fish? Be? Fish na kung naidaha guys. Naganganahan fish. Gusto mo Kim? Gusto? Kuhaan. Gusto. Gusto? Asap. Pare ko na dyan gusto. Kapinan. Namat. May ganahan ni Kim Kim. Gusto guys. Ha? Wait ka na na. Wow. Sport sa mig panakot. Lumiag lang kamuti Mga all. Kapila kilos kamuti te? Ha? 50 kilo? Okay guys. Pili Kim. Ahos mo na bi. Yes, kaya may sagos. Bangus. Sinabaw. Kim, dali Kim. Kainit. Wow, arang ka cute nga iring. May danggan. Dana mi guys, abot na Miss Bay. Bi, tanaw ta Kim Kim bi dali. Wow, cute ka adjo. Naidanggan guys, ang isang hidbon. Pili sa dani ganiha. Ha? Hawak imong Yakult bi. Hawak Yakult. Tagay sila kuya ha, tagsa ha. Nga sa Yakult guys. Tagsa sila kuya guys, kuya Kinkin ha. Okay? Kasa Kuya Daimas. Tawagan si kuya, kuya gal. Kuya, dali kuya, tawag ka Kim Kim. Tawag guys kuya ka. Hinay ka madam agka, nalagi na yung magdagandagan lagi. Pastilan ning banjihan ni. Pritohon na nimo. Agisa guys, pritohon agisa sabon. Dana guys, munguha na ko dahil sa alukbati di Wow, randaghan na nakaadjug udlot. Sana all kataw mangipang tanom di Hala, dana guys. Sana may mautan. Sana all ang abuhi na see? Kapidaghang ganas to Sana all guys, sana may kutloon. Labo pa na siya, pero pwede na siya kutloon guys. Kaya aron siya mo sa lingsing diri. Mo sa lingsing na siya dari. Mo na po na mga atkat darhi. So tang kutloan siya guys, kaya mudaghan. Mo ni sikretos alukbati guys. Kutloan na siya, aron dali siya managhan. Nga. Mo nalingsing naman po na siya. Di ba? Ami kaayo. Basta magtiyaga, may nilaga. Guys, no? Okay, kayo. Okay. Tana, guys. Kapay daghan. Yeah. Wala, oy, lamia. Ken, tagay kong sudlanan, Ken. Bayan, baby. Sudlanan natin. Okay, gunitikin. Kaya ko tikpang ho dari. Guys, di pa guys, di sila kaingan kasi sana all. Kautan na, nakautan na tinanam. Ayan guys, sana all. Nakautan na mis among tinanam. Ayan. Nitikin. Sure. Sana all. Guys, mga ko dari ganas. Guys, agdari. Wap pa kadyo dari. Agdari nanguan na. Natos unahan to Dagang pichay. Bakbukuno na. Bakbukan na. Hala guys, naghan na nakaadyo. Gumang ganas. Wow. Tapod. Tagas kadyo isang kuan. Karon pa na makuha isikat guys. Nami magnay dahon-dahon niya itong isda. Tapi bunga gamang pinja to sa kabuok. Bugtong bunga. Ano guys, nagana na gamang kuha. Nagana na gamang ganas. Nami oy. Fresh kaazo guys. Nararas lumang ludzo. Wow, lami kaazo. Medyo ni guys, basta na magkugi. Nagadyo kinugihan. Guys, no? Okay. Bunikin. Okay. Tara pa, pikas. Ito. Tara guys. Tara, udlot. Ganas. Daghang ganas na. Guys, ito ay daghang ganas niya. Sana, larang lami arba dyan ni atsalun. Pwede pa ni salapuan ra. Ito lagi na mus. Kanina ni. Lami kajo. Ang hakin. Ang habi. Wow, lami na lang jud. Labi pang habi. Wow, dara guys, dara amang gardeners lujo.
Okay. Itagas ni mo, be? Tagas ah. Karon di sayang. Lami ka, guys. Hala, nalagi ubi ning turok. Kapag amang, guys, kapag amang bugtong pinza di ah. Hala, hapit na siguro ni. Ano guys, wala po yung ubi ning turok. Baka buok kapag isa to. Ayan. Kapag. Okay. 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 Kumbatikin. Kin man ang assistant, guys. Oh, bukas ko tangad, guys. Okay. Umang tangad. Ayan. Kuha ganin mong tangad, guys. Kanang guwang kuha. Karon di madaot ang itong tangad. Pwede na ni, guys, ya. Ayan guys, agatang gulay. Gikan sa mga garden, guys. Mo na ni ka manghinagaan o pagtisok. Na namin na ani. Kim no? Dala guys, ganahan si Kim Deres guso mo ni palit balig 20. Guso ni. Lain ring ganas, lain pa ring guso no. Palit pa ring guso guys kay ganahan si Kim favorite ni niya mo panilapuan. Okay. Kumbati Kim. Ganahan man sa Kim dari guys kani dia guso. Your favorite guso be? Wow, favorite ni Kim aguso. Yummy. Wow, lami. Sana all dako. Naday sana all dako. Ubo ka? Oh, pawa na sa ubo. Dala guys ya. Ang pangsagol na rin dias guso. So ready na kamati, sibuyas, og tanan timplahan ron. Daday sili dia. Pwede na magbutang ang sili kay si Kim hang luoy. Mana tayo ibutang guys dari. Timplahan ron kay favorite ning Kim. Favorite ni Kim. Lamiin man ni. Basta na daghang kamatis lamiin. Favorite maghang kamatis. Lami kaazo. Oy Sana all. Nana pa ng sana all. Ito. Sana all. Naluto na gamang sinabaw. Luto na yung sinabaw, Gab. Luto na gamang sinabaw, guys. Katong ang mga pinupo nga mga udlot sa mga gulay dito. Sagol na. Wow, sana all. Libre na may mga gulay. Dahon-dahon. Sana all. Ano na guys? Wow, sana all. Ha? Okay kayo. Dala pa among paratan guys. Ang butaw ag sili. Ito. So, mo na sa nauna na yung masuko. Ano man di ay? Expression naman na naman guys no? Sana all. Wala mo din suko ka. Basta tayo sana all rami dari. Amin hilabot. Guys no? Ay! Ano na ba ron? Ano tumbikin? Kawa inday. Liya Kim. Dali Kim. Dana guys. Samasaring butang asin madijut. Dana guys. Mamahaw na mi guys. Mahaw tanin dyan talan guys. Lingkod na kuya. Dali na dali. Wow. Diyan nagamang gusto. Diyan nagamang kuhan guys. Sinabaw. Nga diyan nagamang mga gulay-gulay. Dana. Sana all. Wow, ganahan kay nga ni day, gulay. Wow, sana all. Lamig sabaw, no. Lagi mo favorite be. Mabutang na riyag na sila nang yati ka siya. Maho sa mi guys. Maho tanin dun tanan. Maho ta guys. Dami koan. Danag among mga gulay guys diya. Ay ganas, na alokbati, na isda, di palit mig isda, bangus do ka buong. Hindi gusto mo dahil? Hindi mo yang, gusto imo? Ganahan, mas kim mo gusto guys, gusto ija ha. Wow, yummy. Sabaw dahil, sabawin ng luto. Ha? Ha? Yummy. Isda, namik ka dyan. Ang kabot mo. Sana all, yummy kaayo. Sana all, yummy. Yummy. Hi guys, yummy.
Oh, lamig yun. Sabawan lang imo, be? Wow, lamig kayo. Fish, be, fish. Beef? Mga pa, guys. Wow. Ano bang gagag man? Oh, init. Init ang nagsabaw. Muna nakalami sa atong tanam guys kay Y spray. Ganas merkado mga display daghan na nag-spray. Di na safety sa atong health. Anta. Paratan na guys, paratan. Fish kuno ka kim-kim guys. Mau taninjo. Fish. Fish tayo, bibi. Ayaw na makan. Ayaw, bukog dyan. Delikado man ang bukog. Ang kuwaag bukog. Yummy, yummy. Wow, lamig tayo. Lala ba? Sabaw guys. Lamig sabaw. Ay, gusto. Naul. Ano, lamig kayo. Yan guys. Matis yung gusto mo? Kaya guys, gulay. Ganas. Ganas. Saan, bi? Ano tingin na? Yay. Ngitan ra? Pangit lang? Pangit lang na. Nalala ba kayo danggan sa u? Ato lamang kuan. Panda. Nagpadidi pa to dang puting ha. Bugay na kay Juan Boris. Ma, bugay kay Boris. Itong bugay? Tangin. Ito ako ng bugay guys. Mahapin ako mahuman. Very good. Very good kaado. Ja guys, mura na mong video karong adlaw guys. Ug salamat kanunay sa pag-uban namo. Sana all ubanan mi ninyo kanunay. See you tomorrow guys. Amping mo kanunay guys. Sa inyong mga lakaw diha. Ug happy Sunday natang tanan. Bye. Bye, I love you. All. Babay sa ako. Bye guys. Bye! Bye.